It's a pleasure to have GKT Right. Rides. Kamusta man itong rides dam? Okay ra pero gasto kay bay pero okay ra worth it gyapon siya kay enjoy test makawala sa stress. Stress day ka. Stress kayo oy. Sa may mga butang na stress ka unsa man? Lahi ra gyud pag adult na kay daghan kig stress sa bill, mga Jew, si Judith. Sa love life. Okay ra dili man ko ma-stress sa love life. Nga naman. Happy. Ano naman ka? Contented and satisfied. Contented and satisfied pero naagi no Ay, pero na negative ka ni ganan ko ani. Unsa man ang apero? Naagi mga side nga medyo complicated nga makaingon Away-away. makaingon ka nga kanang kapoy naman dili nako pero laban lang gihapon. Laban lang gihapon ta. Aside sa pag-rides, unsa may lang ikabisyan nimo? Kuan, unsaon pag-survive sa living nako. Ano man? Nana may mga responsibilities. Kay bata ron la pa. Wala. Pero siyempre akong pinahanglan, akong mga panggasto, kinahanglan gid pod magkayo ug maayo para Kayo. mas makasurvive. Nag-work pod ka. Oo. Asa ka nag-work connected ka ron? Siya, nalang ko'y tindahan. Maro ang atiman nun. Tindahan og shabu. Grabe siya. Ay di, siya ko yung butsi. Siya ko yung butsi. Sari store. Ay, sari store. Oh, kumusta man ang halin dito? Depende sa weather. Depende sa weather. Pag ulan, Mingaw gid ang weather. gimingaw jud ko niya. Ala, marag hugot siya. Hugot. Luagan gamay. Nakoy tools. Basta gusto ka. Ayun na lang. Sa ano, unsa may pinaka the best experience nimo sa pag-rides? Kuan, daghan kog naila, daghan na barkada o Kang gwapo. daghan pud mga gwapo. Pero Dadma. sa to pinaka nindot ka lugar na laga nimo mga nalagyo. Kuan, lagyo nga nalaga nako. Siguro somewhere Buda, Bukidnon o then Claveria. Sa grupo nimo ron? Yamaha Riders Club, Ay sa motor nimo ron? Mio Sporty. Ay banking gyapon. Di ko balo mo banking. Tanaw Banking. Di ko balo mo banking. Di ako banking. Ngano dito od ga banking ang mga rider sa manimo? Wala ko banking. Pero sila, paminaw mag-banking sila to satisfy the adrenaline rush. And English. take Spell na. adrenaline. Pwede rose na lang. So mo to siya, siguro para ma-satisfy ang ilahang gusto nila nga ma-experience sa ingana. And also madaghan og maka-inspired po sa ilahang nga makatuon. One question lang, unsa nga gahi ang lami kaunon paggabi? Gahi nga lami kong Nakakaon na ba kagahi ula pa? kauno eh. Taas. Pwede Dako. siya. Pwede. Pwede Dako. gihapon. Nay mo gawas nga kuan. Una. Sa mana? Kanang bitong balot, kanang puti bitaw Ay, sa balot. Puti lagi. Puti lagi, di ba? Pag Nakaon ka? Lami. Lami. Lami siya. Pero aside sa kanang ginaingnon nimo nga nakaon nimo, unsa gid ang pinakalami kaunon paggabi ka kanang gahi? Pwede ice cream. Ice cream? candy I mean. Bing dako. Pwede na ba igang like diris kagayan, di ba? Igang paggabi. Lagi no sakto pud ba no? Wala na. Kung Atong- ano sa inyong ginuhuna, Lahan na to. tama na. Masisira ang buhay mo.